Ay, may butag mga amigo, mag-harvest ko ang mani. Pulo ka tudling, may naruton ri kay para pang New Year ba, pang handa. May nalang di ko pamalit sa merkado. Libon mo naman eh. Lagi kay. Pwede Kung din. taon ni kong mani kay sukat pagtanom, wa gini magunahin na kong mani. Ha? Wa gini magunahin na kong mani sukat pagtanom. Oo nga. Ayun na ni taginuto ni pulo ka tudling. Yaman po'y unod oh. Nala ni. Pang New Year, ita kapalit sa merkado. Mahal ba ang yan ni. Ano po tawag unod bisa ko iguna. Ginahi-gunahi di ani mo. Wala gyud taon kay tungos ka dengan buhat. Bisik es minanggot eh. May pinakaunod wala man mo na higunahi. Ang po taon. Ano lang ni. Kapalit sa merkado. Ano pag unod eh. Ano gyud po unod. Ginantangon 100 gantang kung pudang maniro kung pa palit Gigunahan pa ni daghan unod. Mura Sa unod. gunahan pag dikanin ako tag punot na mo gyud unod bisag ginagmayra. So gay gunahan ni. Tawa man nga bali-bali may itas ng husay. Ano gyud po? Ug nagyud gitanom. Ana gyud po maane. Ha? Ug tanom gyud po ginagbay na gyud po maane. Dili gyud po makapalit sa merkado. Ana po similya po balik ng uban ani. Luoy lang lagi kay ugunahi. Mahabili ng ubang unod. Libon gud dito pikas na hin. Sao ni nga mura magug na presos man nagutay ini got. Mo sa trabaho mura na preso wala kita sakat pagtanong pagkita. Libon sad pero nangunod man pod. Ano man amon to po mga amigo. Ay ako ra man taong usare. Magimong mga sakop ginsakpan. Wala po to apoy buhat tag mga amigo. Walang hinihinayan di po dako kayo. Para mo po ni pulo ka tudling. Makadaginot man ni bisan po gulay guna ni. Pagtanom, mura pagkita po. Harvest na. Uling piting sa buta. Bisaya ni Saya naman yan Bisaya native naman eh. Katigom mo po na bisag walay guna naman ha. Niya magipoy unod tag sa. Yo. Murag na sakit ug amnesia pag iyan eh wala man higunahi. Saan man. Kung magpugas, dog steam basak. Bali-bali ninis man ang gutay. Oh.
Hindi kay matiman niya itong mga tanom, bisa ginagmay lang. Hindi gupod matiman lagi man ang gutay. Uning maniha tao, wag giguna. Amat lang po taghapon mga amigo nga. I-timing din mo ma-harvest nga. Oo. Kapit na New Year. Okay. Damit na ni may nili katikwito New Year ba. Salamat lang gyud putas Ginoo ni amigo bisag way ko na nitong mani ni ampoy bunga gamay, nagmay. Ikaw man gyapon ta. Sini po makatigom di baka. Baligya po ta gamay ni. Palit og asukar. Ampot. Ini duta ang tag nagunahan pa ng mananggutay ni maniha murag dagadaghan ang tagbunga o unod. Sakit amnesia sa mananggutay pagkahuman og tugas ng sakit nag amnesia. Wa naman kat mao na to hituad. Mo ni kun pagtanom, pag utro balik, harvest na. Wala guna-guna. Wala na, murag na prisog tulo ka bulas mananggutay ni. Maniha wala kita duuli gunahi. May gani kay hunod. Dilang kay. Tagaan po gamay gracias Ginoo gipaunod man po na bisag walay guna. Ano naman namo po. Guna ko. Adi lang po gamay. Gamay yung pinukpo na. So daring balde. Napupo ang gamay. Apoy nilawot adto. Dapat ibdo nun ni mga re. Dapat ibdo nun. Taas-taas pa rin yung ibdo nun. Libon lang. Ay, hello. Merry Christmas and Happy New Year advance. Bagong tuig, mga amigo.